Kita na ko nga ang mga bata o ang mga tao manipis magkataon og pulit sa kabuk kay naa na may mapalit sa ilang empty bottles. So nasa makatiyom sa pulo maka 15 makapunit sa dagduwa sa paglakaw nila madungang utom na pun lakaw makahanton mabutog 2 kilo 3 kilo so makapalit asin bitsin ang mga tao. So naig gamay ako kwarta mabalik ba yung na system. Kung dili kita ang mulihok, kinsa pa? Unya kung dili karon, anus apa? Aksyon! Balita! Basura. Nga mo po nang gi-promise nga muna unang masugdan na mo. Kung matunobo na to Israel kay gasabot mi sa Timras sa akong mga kauban. Only lang patay na sulod. Pero amo dyan pong padayon na hopefully ang duwa nga to as pikas nangyari naman to nako suporta kay mo suporta sila kay Bipo sa posisyon mo suporta po sila sa eri katakutan marasiguro sa session na to mag-contribute mi sa among honorarium tag 2,000 kada usa mo na amo ini palit og basa among mga basura balay-balay ipalit na mo nga makaginansya po mi dito sa junk shop kaya kasagaran na itabo na mo ron nakita na mo sa basura kani mga MMT mineral water empty bottle sa coke ipadala na mo sa truck sa garbage sa city so sakto man kay makakwarta po sa sila pero ang nitabo mo god na kay makitaan nga kung di lang ka magpakabanaos ka bukay ngano man ihatag man gyapon nimo sa pagdaan nimo ang coke sa kalsada sa akong gusto nga makita na ko nga ang mga bata o ang mga tao manipis magkataon og pulit sa kabuk kay naa na may mapalit sa ilang empty bottles. So nasa makatiyom sa pulo maka 15 makapunit sa dagduwa sa paglakaw nila madungang utom na pun lakaw makahanton mabutog 2 kilo 3 kilo so makapalit asin bitsin ang mga tao. So naig gamay ako kwarta mabalik ba yung na system. Gawan sa malata. Ang malata ibilin yun. Lay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan. Aksyon! Balita!